guys, naana sad ta karon magbuhat ta sad tag video para kasunod mo ani guys unsaon pag-install o pag-replace ang kuan LG refrigerator nga double door pag ilis og board. So mao ni atong board guys. Nani siya diri naka-attach niya. Mao ni siya ang guba. So karon ato ni siya ang ilisan. Ang sunog ani guys, na-test na ko ang iyang IPM karon. Atong ilisan. By the way day guys, sa dili pa nato sugdan. Tagaan ta mo o unsay mga rason nganong masunog siya. So una nga rason ni guys kanang low voltage kasagaran na nahitabo sa probinsya. Nya ikaduha kanang mga kuan guys, mga anaha bitaw sa inyong ref. Mo ni siya nahitabo ani nga unit, mo ni siya nahitabo. Sunog ang iyang IPM driver tungod sa utitod. So karon guys, naa na may board nga bag-o gikan ni siya sa LG. So, Manila pa ni gikan guys. So ato nang ibton guys nya. Ayo day magkalimot guys ha, sa dili pa mo mag-ilis ani ipang check ninyo ni tanan. Kining iyang mga sensor, compressor og wala bay short, wala bay open. So kini guys, ani nga kuan na test na ninako siya. Humanan nako siya na kuan guys, na check tanan niya. Okay na. So pwede na tang mo proceed magtaod tag board. So mao ni karon yang board guys. Gikan pa ni siya sa LG gid. Tara guys, di kayo maklaro. Taon na to siya guys. Careful lang mo sa pagtaod guys ha. Nya make sure good nya safety first, naka-off ang power. So nataod na to guys. So ipang balik na to niyang harness. Kini guys, na-check na nako siya tanan. So ready ni siya guys. Connect nimo. So make sure good guys nga dili ni siya basa, nya limpyo sad siya, dili shorted. Kay basig ma-damage niya yung board. So okay na siya guys. Pandaro na to. So kung nanaon ra pagtaod og kuan guys ha. Pagtaod og board. So safety first lang gyud. Sigurado nga wa na kuryente nya. Wa siya short kay once nga na siya short guys. Dakog tendency nga maguba ang inyong board nga bag-o. Mo-damage siya, di na hinuon mo kagamit. So okay guys, so wait tag kuan guys, 7 minutes. So gikan sa ato ang pag-reset, then nawala ang iyang light, then ibto na to ang plug, then wait 5 minutes, then i-plug na to og balik, then wait ka og 7 minutes until mo andar ang compressor guys. So yung nanaon na siya pag-reset guys sa board. So lang paabuton siya guys. 7 minutes. 1 eternity later. So okay na guys, so ini-under na ang compressor, back to normal na siya. Tingala mo nga kanang unplug na ko ane. Then i-plug na to og balik. Di pa siya mo-under. So mag-wait gyapon ta nag 7 minutes guys. Normal na siya. So ato na ibalik guys. A few moments later. Okay na siya guys, nataon na to. Then back to normal na siya. Ato na sa dress kilid guys. Kini dire warm na siya. Warm na sa dire. So dire ato i-open guys.
Bugnaw na kay guys oh. Bugnaw na sad kay guys.